paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay. Kapitan Enteng. Na, anya ti katawaam si kabadaw. Ay, liman kumpare ka, Kapitan. Pilay mo tayo. Kita mga mentuyang. Nakasarugod mo tinagpaysaw. Pilay nga rudan. Kay aping arod akat katawaam, nagalaspay ta katawam. Kasanumod nga may, nakaungungit na Kapitan. Aramidan na laang ti trabaho na, kas Kapitan. Hanya ita, napila yan. Kaasimag, nagbuntog amag na. Papanan na nga taaya. Papanam, Kapitan. Di ta barangay ha. Apay nga minadi ka pala nagpatulod ka ni Kwarawg. Kanay nakasarokod ka. Dangarot pasaheros ngayon tulod na. Apay ayang agpilpilay ka manan, Kapitan. Ito'y rayumak ah. Limtag man ta sa kamaun. Urumot ngamin bukbukil ti paspasida kanyak ni Banang. Iso mala simro man ta sa kamun ah. Di nakput pagsidain iti naimas. Di naksadungdungwot. Saan mo't siguro akasta, Kapitan? Apay anak ko namday ta kagawad. Saan mo't lang iti sidaan ti pangrukudan iti panagayat ti may sa tao? Angkail, antay, andakaon. Nasaya at magtasimangpot kan, Kwarog. Ay, ingka man sukunan ni uncle mo ija barangay hall. Tamarigatan amag na. Ha? Simruman ang tirayuman na? Wan. Sige antay, tayo naksukunain. Angam no sumangpot kami, mangantayo na dagos Wan tanakaluto akmatan. Anya nga iti si dahin tayaw. Nateng, Ha? puro anateng. Tapno saanin nga agsakit ni uncle mo. Anya nga angkail, nakalugan kan. Di ka lang makaururay. Nagluglugan nakpadaang. Nagbayag kamot ngamin nga aglugan. Pilay-pilay ak nga rod. Mangmangig mo dahi jay asunata. Adan sa kasaran di ta abagatan. Hoy, mapanta makikasaranggang. Mabalin ayat at napilay. May imbaganday ta, inton makaigop ka iti digo tinwang. Ay, unan niya. Wanaw, itulod ka ni Jibalayaw, tagsida ka iti pasig anatang. Ay, sige. Uri ag pilay-pilay ah. Mapantay di kasaran. Kunak tumat kan ka. Apay ngay, tawan mo't laang ang dakwarog kan inteng. Napanandaaya, maray. Binilin ko lang mat ni Kwarog asukunan na ni uncle na ija barangay hall. Ay namaray, napanda ijay kasarandag ijay. Adda aya kasar ita, maray. Ada, di taasidag ti barangay haul. Di magasdan na. Ay, kat no agpilay-pilay pay laang ni inteng. Ang napanpay lang nakipangan. Ay na, kasla di mo am-am mo ni Kapitan, nga ari ti ponsyonan. Ay, sa bagay. Makaamon iti bagina, no di na kayat ti maimbagan iti sakit na. Kasla damanan ururayam ba daw? Agtantanaw ka di tatawa. Ada nga ron padpadaanak, tuyang. Ni Kapitan Manayn. Wain, katawaak manay na. No agpilay-pilay. Ay na, day talamang katawa tar aramidum. Kaya't ko nga minakatawaan ni kumpare. Na,
Sa bali mo tilimbabas. Nay, nimot ko araw. Na, apay ngay akas diti panagnana. Apay, dadaal ayati kalsada. Simintado matikunak. Ha? Na, Ay, apay nga katawa ka. agpilay-pilay mati ko araw. Kaslamot lang ni Uncle na. Ay, sus. Tinawid ng samot tanti sakit ni Uncle na. Imbag kanya ka, tawan sakit ko tuyang. Napigsa, kinasalon ata. Among nga raw. Ay, pilay ni Kwaraw. Na, Agpadada kini Uncle na. una yan kapinigsaan nanti pa nagkatawa na. Hoy, mangag ka. Ay, isungaro na pinigsaak. Tapno mangag na. Wah! Na, Mabainak ko na talaga. Mababainak. Ay, apay, hanya ti pagbainam, Kwarog. Katawaan nak ni Tata Badawng. Ni, awamot ni kabadong. At di balayda. Nagpigsa ti katawa na. Amom nga raw, asikat-ikat katawaan na. Amok nagpigsa di impok kaw na. Kwarog apilay. Wah! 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 Na, Kung nana. naguyaw matan. Hindi tuyak pa lang tersina mga gistambay. Nakuwan Urayak apumanaw ni Tata Badong iti tawa ti balayda. Apay, napilay kaya. Kung amin, nagsida kami kini uncle ko iti adu apapaitan iti kasaran iti na minsan nga aldaw. Ay, unay mo't daytan. Nagado matawid mo kini uncle mo. Jay pa'y sakit na. Wan nga raw. Ita, uray siya. Katawaan na ko ni Tata Badong. Wah! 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 Kung kunana. Inteng, kitaam ni Kwarog asumungad. Apay, Kitaam agpilay-pilay mo din. Agpada kayo nga agpilay-pilay. Ay, Kwaraw! Anyat na pasamak! Anay ka! Na. Nagsakit pisa ka! Ala, dumanon ka! Awan tinangtangran kanya kanggan. Apay, karon nga agpilay-pilay ka ngay. Jay sindata ang nagado apapaitan ti makagapaw. Ha? Song-song kantumat ngamin, Inteng. Uray siyak nga ron. Ay na, naggindan talakit asim makit ti sakanan. Kasano ako na makarundangay. Ha? Unan niya. Kasano ako pa na makaram iti balasang. No kastuyak matain. Ay, maimbagan tayo ta. Sakto pa kat naimbagan mo. Kinatkatawanak pa ni Tata Badaw. Kanat katawaan na ka. Kasanaw. Kasmut lang iti panangkat katawan na kan ka Kwarog apilay. Wah! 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 Kung kunana. rumor ka, katrabeen. Mapanak lang di tarwar ng agpangin. Nagado nga oras nga agpaangin ka. Itapay arabean. Wain, tanalamlam mi ace. Makita da kadakwaraw. Agrunrunda da nga main. Makarunda aya, kit agpilpilay. Nagado atanod ang maibaon na. Mala, mapanakaon, tuyan. Ay, rabiin Kwaraw. Amok ang kang. At panagrundan. Nagitilangan tanod ko timbaon kao. Amumat na sakit ti sakak. Mabuting da ka no, tawan ka. Ha? Takrot mat nagijay akakadwak. Ungaron. Inton ko, inikat ko nagijay at tanaw. Unang kang. Ikatamami ni Tan. Ha? Sanda pa yung makatulong dito yung barangay. Mura si ka at katan kamit din. Ha? Apay ngay. Di kamit agrunrundan. Ito lang mo na sakit ti sakak. Si kangay. Nagrunda ka ka din. Nasakit ba ti sakak? Oh. Agpaimbag tapay adwa. Sa tama pa nagrunda. Apay day tamanok dito yung kusina ba daw? Natiliw ka, hindi na panak nagpaangin, tuyan. Na, naglaing kan. Napan kala nagpaangay, nakatiliw ka iti manaw. Una, nasiglat ni Badong Mau. Anum nga iday ta amanaw. Kit sidain ta ah. Saan mo matamanok day ta? Uray saan ko amanok, basta natiliw ka, sidain tan.
Ay kat parjenta nga roden tapno saan ang mga dagiti kaaruba ti panagkyak na ang mga numabigbig dapay. Maray, gumatangak man iti Ricardo. Ay, awanan tayo may sa manok ko Anya? Mapukpukaw di manok ko, maray. Pinakan ko lay di kalman nga mawamuteng. Ay, talagang adamanon di agtatakaw iti manaw. Ay, saan mo't ngamin ang makapagronda ni Kwara og tanasakit di sa akan Sino ngay nga ta, tinangala iti manok maw? Kaaruba mo't siguro Naa, saan na kami mo't apabasulan amaray? Awam magkidi ti pagpabasulag. Ay, naanyat gatangam Ricardo, iti karnay ti manaw. Na, manok ti si Danyaw. Na, di mo panunutan ajay manok mo ti sidaan may. Tamanok mi dayjay maray. At daya tarakan nyo manok. Ay katadamot si kalaang ayat yada taraken na. Awam mo nakita katarakan nyo. Adda, di mo ipilit nga awan. Nang ipupukan nyo ngay. Awam mo't ijarubayan nyo. Basta, adda. Anya lakit din, tadiskumpyado ka. Ala, ikan na kon itigat-gatangag. Agpilay-pilay ka pailaang matgayang paray. May imbagan mo din, paray. May mayat no kastamon paray. Madimot Apay akayat mong agnanayon akastuyak. Tapno dakat katawaam. Ay, saan mo't Kat katawaan na. Di mo iliba. Saan mo't unay paray? Kunakun kay. Uray ni Kwaraw, kat katawaan ba? Kasanaw, agpada kayo laki din iti sakay. Uray pa nagkalbuyaw. Na! Padpada kayo. Ay. Nauyaw ka launay May bagan kami tulaang Mala, darasin niyo tagpaimbag paray. Saan pa'y matgayam nga imimbag dakwaraw kan kapitan? Nasaya at mo't no saan pa? Anya? Ato ya. Anyat orasan. Rabi ka day. Saan pa'y? Apay adamdamagam. Una, tamapanak man ay nagpalamiyes. Anyan tumanan nga iti mayawid mo inton bigat. Ay, kat sidain Addan tumanan sidain ta. Pilyam din alok maga. Wine. Iso adi ka agdarag. Nasakit pa'y tasakam ay Kwaraw. Saan kagawad? Makapag-na ako ni Tilimpyaw. Nasayaat nga raud. Tay di saan kayo ang nagrunda kat adu tinatakawan. Isungarot ti kunata. May saa kadagi tinatakawan iti manok. Sige, tagrunda kami inton rabe. Wine, katiliwan nyo day jeng agtatakaw. Wan kagawad. Matiliw may no asino man day jeng agtaktakaw kadagiti manaw. Kami agrunda ng kail. Malagip mo pala di ensorsorokan ka. No adda matiliw yaw ngagtatakaw. Anya nga minday jayin ng kail. Tanalipatan nan. Kaslawan mo't nga minti insurum kanyak iday. Ada. Anya nga awan. Kastoy. Denggem. Dumdum nga kang kail. No makita yaw di agtatakaw. Kamatan nyo adagos. Talaga mo takas tatir aramidan may. Agdenggeg ka. Kamatan nyo di agtatakaw. No tumaray. Kamatan nyo lata. No agpaabagatan ngay. Kamatan milata. Ewan na. Kat no saan nyo ang makamatan? Agawid kami. Ay saan kayo nga gawawid? Ha? Naging gat diyo matiliw. Nagrigat matayin. Ay mangibabain kayo na agawid kayo adiyo matiliw di agtatakaw. Nagado kayo atanon. Sige, tiliwan may. Isang yaw, no matiliw yaw. Tasyak man ti mang kastigo. Nagsapa kamutan nga umay dito'y tersenak, maray. Kaluklukat ko pa'y laang. Kaluklukat mo pailaan. Ay, kasanaw ka nagkapuak di ta barangay hall. Adda natiliw dang agtatakaw, idirabe Ha? Asinaw? Ni Badong Mau, isaw di natiliw. Anya? Ala, mapangkay di barangay hall. Adda ijay ni Badong Mau. Ay saan nga agtatakaw ni Badong Kaw? Anya saan? Kat iso tinang takaw ije manok kaw. Ah, Kunakon kahit.
Idi pailaim mo na ison ti atapal. Kat katawaan nak idi apilayak. Ita, si kamit ti katawaak. Ay, saan mo't paray? Kasyan nak, paray. Pilayin kamit ita. Ha? Nasakit lati sa kami idi ka ni Kwarog. Ginundawaya maon ang nagtakaw iti manok iti karuba. Ay, kwa, paray. Pinadas ko laeng. Pinadas ko lang. Nagado ang manok at tinakaw mo? Ay, saan laeng mo't amanok, paray? Adapay pataw. Makitam na tanga aramid mo. Paray, anya day jay? Ay, nagiti inawagak a pulis. Ah, Umay da ditaw. kapay nga umay da. Anyaga paw. Ay, kat arestarang da ka. Ay, di nakmit ang awan ti kasta, paray. Ay, Saan ka nga ang angawan? Talaga nga ipaibalod kan, tapno agnakam ka. agnakem akon, paray. Ay la, di na ko ni papulis, paray. Diyak kaya't ti mabalod, paray. Kasyan nak. Ay, tatabadong. Agaramid ka lang ngamin itinasayaat. Tapno saan ka madaksan di ta barangay yo. Kat si kamat nanatoyang, di ka agbalin akon sintidor. Tapno nasayaat ti taray ti biyagyo. Ala, sige. Di tan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanan nun labida tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang istasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan.